Espiritu, espiritu, sa mi, ang pinakapangit pilia. Espiritu, espiritu, sa mi, ang pinakapangit pilia. Lah, nagunsa na sila diya, oy. Unsay pito-pito? Pataka naman ka ng espiritu. Ay, basi nag-espiritu. Naglas na sila. Ang apil lang. Apil ta, tara. Tara, tara. Espiritu, espiritu. Uy, uy, uy. Isa, unsa man yung sa espiritu? Sa muka nindo oy, bulabog man kay mo. Nag-espiritu paglas, midiri. Ay, ati, apil ami. Eh, sa muka. Sige, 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 papilo na nato ni. Espiritu, espiritu, sa mi, ang pinapakangit pilia. Espiritu, espiritu, sa mi, ang pinakapangit pilia. Espiritu, espiritu, sa mi, ang pinakapangit pilia. Noon sa mga pabuloy. Ah, gipatol ra guro na. Ha? Dili oy, murag gisaniban na nag-espiritu. Ay, sakto. Siya raman di ang pinakapangit sa tuwa. Patay, nalibat na. Murag isaniba na yun na, klaro kayo. Murag mao na gyud ni. Istorya na to ni. Kung espiritu ka, unsay pangalan nimo? Oo, Ha? Unsay oh? Oscar. Agay, nangutan na ra gani. Uyawang Oscar oh, sanib-sanib man. Uhaw. Patay, giwaw, giwaw. Palitan na tog tubig ni. Red Horse. Readers, pagilito ko yung Oscar, oh. Wala hubog man kayong espirituhan eh. Palitan na to na, pay basin mo balhin na sa kuwa. Di ko gusto malibat. Uy, palitin na to koy. Ah, ako na pod. Pagdali. Ah, sige na lang. Kadugay. Ay, relax na Oscar. Pabalik na to Oscar. Yate, tugayan di ko uy. Basin mo balhin na sa kuwa ba? Ang tuyo. Pagdali niya. Ano na Oscar? Ikaw gan. Ah, ako pa'y nagpalit. Ako pa'y mugan. Ay, nasigil ka mo koy. Mubalhin lagi na si Muha. Sige, sige. Ako na lang. Mga siya to. Bang! Ilimog na walay ice. Lah, kareklamador pud aning espirituhan ni oy. Uy, palitig ayos ba? Basin mo balhin na sa kuwa. Lah, wala may kwarta oy. Kamukin, namoy sinsilyo diha. Na, samot na ko. Ako'y bahala ni be. Oscar, timna na lang na. Bisag way ice, lami mangyapon na. Sige na lang. Ah, pahit kayo, oh. Oh, inom no. Nya, behave lang ka diri Oscar ha. Kamo na po. Oh, kita na po daw. Ako una. Ha? Ah, ikaw na po. Ay, dili lang. Bata pa ko. Ay, umada mo lang ko. Bi, Ima ba tayo? Bi! Imo na po nikin. Gamay lang kay pait. Bi! Oh. Oscar, imo na po ni ha. Ay sig reklamo. Kulangan pa. Ala, kalaog po ning Oscar day oy. Oh. Di na ko. Wa na. Nangahubog na sila. Ay, ate, espirituhan eh. Ah, nahubog na ko. Ano siya, ate ako eh. Imnam! Maoy ko ron! Walay babae dira. Tanawa sa uso ni paglitok sa mabuang ko. Piti na kayo. Pangbiyaan ng mabuangan eh. Nangahubog naman eh. Oscar, unsa man gid pagkitabuan eh nganong namatay man ka? Si Oscar ko eh. Nabuang naman siguro ka. Oscar ka, di ba, Oscar? Si Oscar, gisaniban man siguro ka. Naulyan na dahil ka? Nasa na iba ang kaganiya? Wala, nangabuang man siguro ni mga tawanan ni kamo. Man siguro pang saniban. Bahala mo diya eh. Uy, balik sa diri Oscar, shot pa ta. Unsa naman tani nga? Nag-espiritu tagas naman tataga niya. Ah, nangahubog naman tani. Ah, nabula ka.